Ini tanong sa dili lamang sa kapari, pastor o ministro. Kini tanong sa tibuok tao niining kalibutan. Tungod kay ang tao na kinahanglan ng yung kaluwasan ang katagusan. Mao nga kung kini ang tao, kung magahisgot na kita og kaluwasan, ang tao mangita ngayon ug usa ka magsasangyaw. Mao nga kung mangita ang tao sa kaluwasan, nagkalain-lain na dayon og idea ang mga tao. Adunay tao nga moingon nga dili na mo kinahanglan og usa ka pastor kung ikaw nanginahanglan og kaluwasan. Ikaw kinahanglan lang kuno nga motuo ka sa Dios ug mag-ampo ka ngadto sa imong balay, maluwas na kuno. Unsa ka tinuod kini mga igsoon, tinuod na kini nga kung ang tao kinahanglan o kinahanglan og kaluwasan, dili na magkinahanglan og usa ka pastor pare magsasangyaw sa pag-uban na. Apan kung atong basihan ang kasulatan, dili kini mahimo kung walay usa ka mga gitugyanan o usa ka lawas nga gisudlan sa Espiritu sa Dios. Kay ang kaluwasan kung atong basihan adunay usa katalimadon o pinasahi nga pamaagi sa Dios. Tungod kay ang Dios nga iyang gihimo nga paagi sa kaluwasan musulod pa og lawas ang Espiritu sa Dios nga atong giasahan kinadtong panahon nga kita dito pa mga simbahan. Apan kay kini dili lamang kay kini ato lamang, kung dili para man kini sa tanan. Kini nga kaluwasan gikan din sa Dapitan o Mindanao, dili gikan sa Luzon o diha sa Luzon, Visayas, Mindanao, tibuok Pilipinas, tibuok kalibutan kini nga kaluwasan sigon diha sa Matthew 9:35. Kay pawali man ang kaluwasan sa tibuok kalibutan. Apan dili mag-una sa Pilipinas tungod kay kini sa mga previous na to nga video nga igsoon, napamatud-an man kini ang ato ang pagsangyaw nga ang kaluwasan sa tao dili na kinahanglan pa nga mag-asa sila o mangandoy pa sila silang kaluwasan nga mamatay una, mamatay usa ay maluwas. Tungod kay ang kaluwasan nga gihatag sa Dios, dili man kamatayon usa ay maluwas. Kung dili ang ato gayong personal nga lawas may pagaluwason sa Dios. Mao biya nga ang Dios nagpangita sa usa ka lawas nga kasaligan aron nga kanang lawasa nga iyang kasudlan o diha siya mopuyo na ng lawasa, diha siya makahatag og pamaagi nga ang tao diay ang kaluwasan dili pinaagi sa kamatayon. Tungod kay ang kaluwasan kinahanglan sa ato ang mga kalululuhan, mamatay sa una ay maluwas. Apan diri sa kingdom of grace, lahi ang pamaagi dinhi. Mutuo man kamo mga igsoon sa mga nakakita karon sa ato ang live, mutuo man kamo sa dili apan pinakasahi ang kingdom of grace. Tungod kay ang kingdom of grace guys ko sa kaluwasan nga ang lawas ginis mo may pagaluwason, dili mao kadtong mamatay una ay maluwas. Mao nga kung atong isgutan ang mga magsasangyaw karon, dili nato sila imong gisgutan para pagdaot, kung dili pagsulti sa kamaturan. Kaya nga naman kanang mga pagsulti sa kamaturan mao kanay makahatag usa ka kagawasan sa usa ka tawo nga kung ang tawo mangita og kaluwasan. Kaya nga naman nga ang tao makahatag man o mahatagan man o gawasan, tungod kay mas daghan ang tao karon sa Pilipinas o sa kalibutan nga mintuo sila nga ang pagluwas sa Dios wagi og kamatayon ay maluwas. Mao nga kana diay pagsangyaw sa matag usa ka grupo, dili sahi o dili diay angayan nga atong itsapwira o itapwir nga kinahanglan og dunay magsasangyaw, dili na lang kunang balihon o baliwalaon na lang sa mga uban
nga mga tao tungod kay sila dunay higihugdan nga pagtuo pinaagi sa simbahan o relihiyon. Tungod kay lagi napugnan po sila silahang doktrina nga kung adunay mo sulti partes pang Ginoo dili na kinahanglan pamation tungod kay kung mamati sila mahadlok man sila nga ang ilang tao mubalhin sa lain nga sikta. Apan dinhi sa Kingdom of Christ, dili kiniingon sa uban nga nagdani sa pagbalay-balay o pinogsanay tungod kay ang paghatag sa Dios sa pagbuo siya mga tauhan dili man singon sa pagdani kundi sa pagpahibalo lamang. Kaya ang tao nga madani nimos pinaagi nga dili niya masabtan ang mga kahulugan, nadani lamang siya pinaagi sa mga may katumbas sa iyang pagduol nga ng sikta. Dili ka na siya na hayagan o wala ka na siya mahayagi sa mga importante nga pulong sa Dios. Useless lamang kung dili niya makuha kitang tanan ng mga kahulugan nga nakasulat sa kasulatan. Kaya ang Diyos nga pasidaan man din sa Lucas 8:18. Kung ato kini obserbaran mga igsoon ng Lucas 8:18, nagakanayon man kini nga ato kining subayon aron ato kining pamatunan din sa kasulatan. Lucas 8:18, no? Kini. Busa kinahanglan magbantay kamo sa inyong pagpamati, kay siya nga adunay iya paghatagan o gabaw pa, apan siya nga walay iya pagkakuhaan bisan pa sa mga butang nga iyang ginagahom nga anak kaniya. Ang buot pasabot ni mga igsoon, kung ato kining pinupinuhon o naghibayon, dili lamang kay basta lang kita nga nagkadungog sa mensahe sa Dios tumpak na o mauna gitanay imuhang sintos kaluwasan. Ang pagpasidaan ni Lucas din siyang basahon, pabantayon kita. Isa po sa kinahanglan magbantay kamo sa inyong pagpamati. Meaning, uot pasabot, ano na di ay mga pruiba, ang mga pagsangyaw kung unsay mga pamatuod pinaagis kaluwasan. Pananglitan, usag ang example ang anang giingon nga ang kaluwasan mamatay una ay sa kaluwas. Tinuod man na kung imo na nang hiyugdan. Apan kung imo kining himay-himayon, ano na pag hindi ay pinakatungoy dito nga paminsaron nga diha masukuhay sa tugon sa Dios. Tungod kay ang tugon sa Dios dili man malipay ang Dios sa kamatayon diha sa usa ka tawo, sa usa ka makasasala. Kung imong lang tawo nga ang Dios dili man siya malipay sa usa ka makasasala o mamatay, unsa baka kanang matarong. Ang buot nini pasabot ng igsoon, kung ang imong pagtuo nga diha na gyud na focus nga imong pagtuo ang imong kaluwasan mamatay sa ayha maluwas, kini nga kasulatan imo kini maobserbahan nga aduna pagili pagpamati nga obserbahan sa lain nga mga sikta o grupo. Kaya sama ni Kingdom of Christ, kung imo ganing sulayan sa pagpamati, wala man kini mapareha sa imong pundo nga nagsulti nga ang kaluwasan mamatay sa maluwas. Mao nga dinhi niining sulata nagpasidaan ang Dios nga kinahanglan pabantayon sa pagpamati. Kung ikaw na dayon nga nakapamati o nakabati niining sangyawa nga lahi dahil sa imong higugtan nga pagtuo, ikaw na dayon ang magtimbang-timbang kung tinuod ba dili. Aron matuman ang giingon sa Juan 8:32 nga ang kamatuoran mo'y makahatag og kagawasan. Ikaw na dayon tagaag higayon, pamation na dayon sa Dios ang imong mga nahuna ug asa ka makontento.
Diha ba sa pag-ingon nga ang tao mamatay sa ayang maluwas? O ka na bang pag-ingon sa Dios kay ikawili niya ang kamatayon sa usa ka taong daotan? Sigon sa nakasulat diha sa Ezekiel 33:11. Kung atong basahon ang Ezekiel 33:11, bilang pamatuod ang Dios wala day kalipay. Diyan na kamatayon sa tao nga mamatay. Mao man ay puriba sa imong pagtuo igsoon nga kana day imong pagtuo nga mamatay sa ayang maluwas. Sukwahi sa mga plano sa Dios. Kung atong mapamatunan o atong mabasa din sa Ezekiel 33:11 nga nagakanayon. Isaiah, Jeremias, Ezekiel 33:11. Ato kining mabasa igsoon pamatuod sa imuhang gibarugan nga pagtuo. Ato kining basahon diri sa nakasulat sa Ezekiel 33:11. Umingon ka kanila, ingon nga ako buhi. Nag-ingon ang Ginoong Kristo, ako walay kalipay sa kamatayon sa taong dautan. Apan nga motalikod ang tao ang dautan gikan sa iyang dalan o mabuhi. Bumiya kamo. Bumiya kamo gikan sa inyong dautan nga mga dalan. Kay ngano man nga magpagamatay kamo. Magpagamatay kamo o balay sa Israel. Mga kinay pangutana diya sa sulat ni Ezekiel. Ngano nga kinahanglan pa man yun kay inyong buhato na paghuna-huna nga mamatay kamo ay maluwas igsoon. Nga ang Diyos nagtambal man, bumiya ka mo. Ang isulti sa Diyos ni mga igsoon, kana ba mga tao nga nakapokus na, nga ang ilang pagtuo, ang inyong pagtuo, nga mamatay sa diay, ay maluwas. Dili day ka na maayo para sa Diyos. Pabiyaon day ka mo diya. Kaya nakita sa Diyos, nga kanang dalana, dili maayo, kapag-huna-huna. Kaya giingon man, dakutan nga mga dalan sa ato pa dili kini dalan nga sama ni anang atong agian nga pwede lang nato agi-agian kundi dalan kini sa panghuna-huna. Kaya ang preberbyo nagsulti man ang preberbyo sa 14:12 nag-iingon adunay usa ka dalan sa tao nga daw matarong apan ang tumoy ni anak mo ang dalan sa kamatayon. Mao nga kanang mga dalanan na yung mga igsoon, dili ka na mayo para sa Diyos. Mao nga kinay atong pagbitay na hining mga pulong sa Diyos, dili. Ang ayan nga itsapwira lamang. Dili po sabdo nga kung Panginoon na sumo na sa inyong mga pagpaminaw, sa inyong pagpamati. Tungod kay ang prinsipyo sa tao karon pagpakadungog ng Panginoon, Panginoon na sad. Sige nagsulti Panginoon, ang gisulti sa akong pastor ora nang sultiha. Mao ba? Mao na giingon nga kanin atong gibasa karon naa ka kini sa imong pastor, gitudlo ha kini sa imong pastor. Nga ang usa ka Dios, ang Dios, ang usa ka tawo nga naghuna-huna nga ang tawo mamatay sa iyang maluwas. So kuhay ka na sa itong gibasa, nabantayan ka ni mo ni Maigson. Mao nga kaning ato ang mga pulong din nga atong gibuhian. Lahi kini mga igsoon ta nga mga magtutuo diya sa gawas. Kining ato ang pagtuo dili kini nga pagpagdanay o pagpangguba o pagpangdaot sa inyo kundi pagsulti kini sa kamatuoran. Kay kanang Dios gasulti man diha sa kamatuoran. Nga ang sulti sa Dios Juan 14:15 giingon man nga kung adunay higugma kanako pagatumanon ninyo ang akong mga sugo. Mao nga ang sugo sa Dios wala man magsugo ang Dios o wala man magsangyaw ang Dios nga ang Dios
nagsulti nga, "Oy, brad, sister, o anak ko." Kay anak may termino sa Dios sa usa ka tawo magtotoo. Anak ko, kinahanglan na mamatay sa kaya maluwas. Wala kay magsulti si Jesus ni anak. Ang sulti ni Jesus diya sa Juan 8:51, sapagkat tinuod, bagayngon ako kaninyo, kung adunay magatuman sa akong pagbubuton siya, sapagkat tinuod, dili gayon kamatay, kung dili adunay kinabigdayon. Kung sa may hatagan sa Dios ang kinabigdayon, anang mong lawasa, nga kanang lawasa nimo, igsuon na nanday ba na mamatayon na ay maluwas. Mao nga kanang maayo lang kanang huna ay suot walay magsasanyaw nga nasahi sa imong pastor o ilang kana. Apan ako mag-ingon kini inyo mga igsoon, kung makabati gani kamo nga magsasanyaw nasahi sa inyong pastor, kung pagtimbangan ninyo kung kana pinadala ba sa Dios. Kay kanang Dios nagpadala man usab og mga magsasangyaw nga dili tugma sa pinadala nga original. Kay ang original nagsulti man kana sa Tinuod. Ang prikman niya na mga igsoon kanang Matthew nga nagayong magbantay kamo sa mga binig nga Kristo. Kay manungha sa kalibutan. Nganong gitawag man na sila mga binig nga Kristo? Tungod kay sukuhi sa mga pamaagi sa Dios. Imbes ng pamaagi sa Dios, ang tao yung luwason pinaagi sa personal nga lawas, gin pugdan kamo sa inyong pastor na kamo kinahanglan nga magatuo ngadto sa Dios kay sa oras nga ang inyong pagtuo mo kamo aron ni kamatay ninyo, welcome kamo ngadto sa langit. Basta langit na hisgutan kapunaw-punawan giningon siya sa mga pastor. Apan kung si Kristo ang atong lantawon, sa kuhay hapon. Pirmi lang sa kuhay ang mga pamaagi sa pastor. Kay ang istorya sa Dios dili man dito sa kapunaw-punawan, kundi nasod man mga igsoon. Kini gisulti diri sa Matthew 21:42-43. So buhay ka na sa inyong giingon. Tungod kay ang inyong giingon sa inyong mga membro na maluwas ang mga membro ninyo dito sa kapunaw-punawan painan. Apan si Jesus nasod ang hisgutan ni Jesus. Siya wa ba ni kamo makabasa sa kasulatan nga ang bato sa pagtutugod gisalikuay. Nahimong uluhang bato sa pamagang buhat ginas-ginog sa atong mga magkamakipulong ngayon. Sa 43 gingon, busa sultihan ko kamo ang gingharian sa Dios pagkakuanggan kaninyo o ikahatag gadto sa usa ka nasod nga nagapahunga sa Kristohanon nga pagtuo. Mao nga nasod ang ibanggit o misyon ang ibanggit ni Kristo. Wala siya magbanggit o kapunaw-punawan. Mao nga tugma kini sa iyang pag-ingon sa Daniel. Kay kini mahitabo man sa nasod kaya gisulti. Tugma kini siya giingon sa Daniel sa 2:44. O sa mga adlaw ni mga riya ang Dios sa langit magatungod og harian. Gabi na kay palumpa nang gahom na nabilin ngadto sa lain mga katawhan. Apan kini magadugmok o mag-on ni tanan nga magigarian o bulungtad sa walay katapusan. Ayaw na ko pagbagot ng igsoon nga kanang yung sikta o utol. Mintas karon pa wala pang gobyerno sa Dios. Kinahanglan nga kamo mag-isip-isip na. Tungod kay nag-abot sa gobyerno sa Dios kanang yung pagtudlo sa sulod sa simbahan. Mahimo na kana nga kawang diya sa inyo mga membro tungod kay inistan kana nga mga pagtudlo. Kay dili kana maoy pagtudlo sa Dios naghatag ni kilbotanan. Mao nga mga igsoon dili nato kini hikalimtan nga ang Dios naghatag og kinabuhi kanato para kita makabaton og kinabuhidayon. Ayawat na lang nga kita makahimulos diha sa atong mga kabutangan. Tungod kay ang tao karon nag-impact o nagtigom lamang siyang mga kabutangan mga kayamanan. Aron siya lagi ingnon nga nanginabuhi nga Diyos ton. Apan dili pa kana amoy masaligan mga igsoon bisan pa kamo gatambak diha sa inyong mga kayamanan o mga
unsa pang mga naamin nyo tungod kay ang Dios naghibalo man diri nga bisan pa ang inyong salapi dili pa makapanalipod dili kabot na niya sa tingsigil sa Dios. Kay sa mga istorya din sa nasulat, lisod ang tao nga makasulod sa gingharian sa Dios kung aduna nay mga kabutangan. O dato ang yang termino. Pero dili nato nigil lahat, wala nato kitanan kini. Dili usab tanan ang mga gisgutan giboto sabot nga lisod pagsulod sa taong dato dito sa gingharian, kadto lamang mga dato nga dili makadawat sa tinuod nga pamaagi sa Dios. Apan kadtong mga dato usab nga makaagay sa pamaagi sa Dios, aduna usab kana sa layluna tungod kay sana ilaman nahuna nga angayan sila modangob sa Dios. Mao nga kaning ato ang programa misog kay dugay pamangkin no alas 12 alas 9 man na asa mo kung tigpasa diri urot katong yung saligan nga way bubakak na ana mao nga kaning ato ang programa diri misog dili lamang kini sa diri sa sulod sa Tabernagon, kundi kauban na sab kini sa mga naglantaw. Kini ato ang mga pamaagi dinhi, mga igsoon na nakita sa ato ang live karon. Ayaw lang nini gitingala na wala kami mga kasimanan sa panimbahon sa manang bumbulata. Kaya wala man mo naman uso na bumbulata dinhi. Mao nga padayon kita sa pag-isgot. Mao nga atong padayonon ang pag-isgot ngano nga ning dasay nga mga magsasangyaw na ning kalibutan tungod kay kini usa kini nga usa ka gabayan kung mag-isgot na kita pang Ginoo usa kini kagabayan mangigsuon sa atong kaluwasan kay una mao kini ang gahom sa Dios. O pangalawa, mao kini ang usa gyud ka kaluwasan sigon sa Timoteo 4:16. Nga nakasulat din sa 4:16 sa unang Timoteo, tagda ang imong kaugalingon o ang imong pagpanudlo. Magpadayon ikaw ini, kana kuno pagpanudlo, wala ko pili, pastor, pare, ministro, unsa pa basta isa ikaw sa magpanudlo, magpadayon ikaw ini sa pagbuhat sa ingon. Pagkaluwason mo, ang imong kagulingon, ng biruan, ng aluwason sa Diyos, katong mga magkasangyaw, nga nagatuman sa kalutuhan sa Diyos. O kang ikaduha, bisan pa ang mga nagpatalinghog kanimo. Mao di ay nga, kaning programahan sa naisulat ng Timoteo, daghan ang nagpamasin-basin na rin. Makaingon ka nga nagpamasin-basin kay naamang yun, tinuod nga maluwas na apoy gingon nga di tinuod. Nga naman, kasi may pruiba na to na ay di tinuod. Tungod kay nabahin na sa kasulatan, tungod kay naisulat pa na script na sa kasulatan. Sigon diya sa Matthew 7:21, nga gingon, dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo, makasunod niya tos kingharian sa Dios. Kundi ang nagatuman lamang sa kabubuton sa pamamahan. Mao diay nga tumpak ang igsuon na ang tao mabahin bisan pa og naa ka sa imong sektor riyon karon siguraduhan kung anaa ba diha ang imong kaluwasan kay kini nga kaluwasan dili lamang kay sa reliyon o sa uban pa nga mga tribo kundi kini siya paghatag kini ug mga tinimat-on nga unsay kalainan diha sa imong pagtuo. Mao man gani nga migdaghan tungod kay ang mga uban nga magsasangyaw niini diha sa Roma 1:16 ilang ibarugan nga kini mao'y gikinahanglan diha sa nakasulat sa Roma 1:16 kay kahuman kini sa Dios kung ato kini pagdiskutan ang nasulat ini. Atong basahon ang Roma 1:16 nga nakasulat kay wala ko'y kaulaw ang maayong balita. Wala ko'y kaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios
alang sa kaluwasan sa matag usa. Kaya magatuo, nagatuo. Ana lang, mao na nga nagatuo sa mga Hudyo o sa tanan o unya sa mga Kristiyano na sa. Mao na nga dili kini kapili og tribo kay dire sa gi-script dire sa gihimo nga example Kristiyano man o Hudyo. Sa ato pa lain-lain sila tribo. Mao nga kita usab diri nga nahitanga aning nasura ning daghan aning nasura nagalain-lain usab sa tribo. Mao na kinahanglan nga sa matag kaluwasan walay gipili ang Dios nga pinalabi. Di ka nang gingon diha sa Roma ang gihapon nga walay pinalabi. Dos punsi man siguro na gingon diha. Kay sa Dios walay pinalabi. Meaning walay tribo nga pilion ang Dios sa pagluwas sa tao. So ang tao makita niyang kasing-kasing, makita sa Diyos na kasing-kasing na mag-alagad sa Diyos na pag-alagad. Mao nga kini ato ang pagkili ang bitay nini nga igsoon. Ato minihatagan og mga pamaagi na kung unsaon nato kini pagdangop sa Dios kay ang nakumon karon na pamaagi diha sa Dios kung ikaw mutuo lamang nagahatag na kana sa mga huna nga kana nga pagtuo mao na makahatag o kaluwasan tungod lamang sa pagtuo. Apan diya sa sulat ni Santiago nagakadayon ang sulat ni Santiago nga patay ang pagtuo kung walay binuhatan. Santiago 2:24. Atong basahon sa Santiago 2:24. Dili lamang diay nga mugamot ang sa pagtuo sa tao kung ang iyang pagtuo ngadto sa Dios igo lamang sa nahuna. Kung dili usab kinahanglan kini pagabuhaton sa tao. Tungod kay ang nakasulat dinhi sa Santiago 2:24 giingon man ang nakasulat atong lantawon nga giingon. Makita ninyo nga ang tao pagamatarungon pinaagi sa iyang binuhatan o dili lamang pinaagi sa iyang pagtuo ng igsoon. Kinahanglan diay nga atong pagtuo, atong lantawon kung unsay ang ayan atong buhaton. Dili diay makatirunanon nga kita nagatuo lamang nga adunay Dios. Dili diay tama o sapat na nga kita magunahuna lamang sa Dios. Igo na kana sa atong kaluwasan. Kung dili ato sa hunahunaon kung unsa may ipabuhat sa Dios. Unsa may ipabuhat sa Dios? Atong lantawon sa Ezekiel sa Malakias 3:10. Giingon man dito nga ipadala ang iyang kanapulo ngadto sa iyang balay. O kani kadaghanan kumon na kini. Apan ang uban niini nga mga sikta nagdumili paghapon. Kay lagi ang ilang gisaligan diha nga sulti sa unang Korinto 9:7 nga nagingon na maghatag lamang sa kinasing-kasing nga paghatag. Asa may kalainan ani mga igsoon? O asa may tugma sa ayuhang pagtuo niini? Kana bang pag-ingon sa Dios sa Malakias nga dad-an ninyo ikanapulo ngadto sa balay aron dunay kalanon? O kana pag-ingon ni Pablo nga muhatag lang siya sa sing-kasing? O atong timbang-timbangon asa may tinuod kanini? Kung ato kita mo sandig sa sulat ni Pablo sa unang Korinto 9:7, ato kini mapag-aralan, o ato kini mapag-estudyuhan. Kaya nga naman, doon ay kalainan ng igsoon. Aron matuman itong atong gisgutan sa Santiago 2:24. Nga naman, atong basahon ng unang Korinto 9:7. No? Kaya kini dili man pud ang tanan nga sa simbahan karon naguli dito sa kinapulo. Doon na sa simbahan karon nga ang ila kong gipairal sa simbahan kani sa Nueve City. Nga nagaingon.
nga giingon ang matag usa sorry mga igsoon no sa 2 Corinto 9:7 ang matag usa maghahatag sumala sa pagbuot sa iyang kasing-kasing dili nga maga paano ko ni ingon nga pinugos kay ang Diyos nagahigugma man sa malipayong paghatag. Malipayong maghahatag maghahatag. Wate tibara kinsa kang tibara ron dia. Atong kining timbang-timbangon mga igsoon. Kini bang puntuha sa sulat ni Pablo tumpak na kas kaluwasan sa matag usa. Nga ganing kahulugan niining istoryahan ni Pablo. Kadto ning mga tao ngayon gasagyawan nga tutol sa ikanapulo. Kaya naman, ang gusto mong ginandan sa mga tao sa una, pagka mag-iskot ka Diyos, kanang Diyos di ikaw punugos. Dili ko no ingon na obligado ang tao na maghatag. Pero kung imo mabantayan ang sulat sa Malakyas, obligado. Obligado kung atong tao. Kaya naman, ipadala man ko no. Ipadala ang ikanapulo ngadto sa akong balay. Kaya ron dunay kaladmo. Kunya, adunay mga hinungdan. Kung imo kining matuman, kay kung matuman nimo nga ipadala na nimo ng ikanapulo ngadto sa balay sa Dios, matuman na dahil kung doon na kay binuhatan. Kay kaning ikanapulo, mao kini naghatag dito sa kinabuhi sa tao. Lukat makini. Lukat magina sa tao kinabuhi kini ikanapulo. Atong ilang taon sa Exodo 30:16 ha. Ato kini ilang taon. Kay kung maingon ta nga tama itong giingon ni Pablo, wa man giingon dito nga may makahatag kinabuhi ito, maghatag lang kas kinasing-kasing. Pero ikanapulo na gani iskutan, kinabuhi na mga igsoon na nakataya na ni. Exodo 30:16. Kung ato kini basahon. Dili pagtuon man ning ato dili man ning ato ingon nga pagguba mga igsoon no. Suri lang sa mga giingon mga bato-bato sa langit ang matamaan, igo pukol. Mga ini nga istorya tanaw na to. Exodo 30:16. Pagkuhaon mo ang salapi na sa pagtabon sa sala gikan sa mga anak sa Israel. O ikahatag mo kini nga mga kinahanglan sa mga anak sa Israel. Sa atubangan ni Kristo, matabunan ang sala sa inyong mga kalat. Tato ni mga igsoon ni kanapulo. Kaya gingon man diri sa intro nga magakuha kamo. Kung sa may kuhaon, ikanapulo ka. Doon na kayo tanon, kuhaan mo kanapulo. Doon na kayo basakan, kuhaan mo kanapulo. Doon na kayo unsang mga moabot sa mong kamot, kuhaan mo kanapulo. Hala, di ay mo na ito'y pamaagi sa Diyos na imong mga sala matabunan. Kung ikaw, wala pa kung mahibalo sa sangyaw sa Diyos. Pero kung oras na mahibalo ka, adili na po ito matabunan. Kaya kasulti sa Episo, giingon mas Episo 4:17 nga, tinuyuan nga pagpakasala, dili na po mayo. Sa ang tinuyo na pagpakasala, wala na andam hala tinihaw. Dili na po pwede nga kung nakahibalo ka karon, o niya, tuyuan kini mo ng paglikramo na ikanapulo, ikaw na manubag na kung tutuloy ka sa ikanapulo sa Diyos. Apan kung imo lang kini ikahatag sa iyong pangunahuna na makatabang na ikinasimong kalag, buhatan. So, kay usap kini nga makasalbar sa imong pinabuhi. Mao man ay pinaka-importante o diha nalahi ang ikanapulo ug katong gisulti ni Pablo nga 9:7. Kung maghatag kas kinasing-kasing, walay problema to kay kang Pablo to nga kinabubuhalan gipagkasimahan ang tao ato.
dili mo sakto nga hinukis Pablo ng istorya o gisulat ni Pablo ng istorya, tumbak na ginis katuwasan. Tungod kay doon naman gud yung mga tao gud na dili gyud po singayon sa kagustuhan sa Dios. Apan ang mga tao nga sangayon sa kagustuhan sa Dios o manggitinumanon siya sa kagustuhan sa Dios, napoy katumanan kini nasulat sa Malasyas. Dili lamang buot sabton nga naisulat kini ni Pablo, gubo na nato ikanapulo sa Dios. Kay walay tao nga ngayon nga makaguba sa plano sa Dios mga igsoon. Kini gihimo lang kini ni Pablo ninyang sulata karon aron ang tao dili ba mapadugos, dili ba nakita man gud ni Pablo nga iyahag yung bukson sa nakapulong tao makagubod man gud na. Mao na nga sa bulhaton ni Pablo sa iyahang mga pagsagyaw aron matuloy-tuloy ang iyang grupo dili buong sabton nga iya tong gihimo para lang nga mao na katabangan sa kaluwasan. Kung dili para lang ang tao mahatagan sa higayunan. Kay lisod man po nga ang tao imo ang tigito nga iyang kasing-kasing dili diay. Mao ba na nga ang Dios gasulti gyud. Gasulti sa may sulti sa Dios. O maray kamo o mga dinaig sa akong amahan. Nagingon si Jehovah. Bisan pa ang imong sala mapula, siya pagkaputiyon imong salili. Bisan pa ang iyang mga sala, lupos mapula siya pagkaputiyon, sama sa balahibos karnero, kung kamo mubuot o magpasinugtanon. Magpasinugtanon lang kuno ang ipangita sa Dios. Kung muuyon ka sa kanapulo, mayo. Pero di po ka muuyon, ayaw lang po. Kaya ang kasabutan sa kasulatan, ang magpasinugtanon man. Mao na nga kung musugot ka nga imong mga negosyo makuha ang kanapulo, go. Kaya lipay ka na sa Dios. So ang gimo ni Pablo nga maghatag lang ka. Dahil mo kinabubuton. Apan obserbari sa igsoon o ikalipay ba sa Dios ka. Nga kanang Dios nang hinahanglan man siya sa imuhang kalag. Nga kanaday mong kalag, katumanan ka na dito sa isulat nga ang paghatag o kinabildayon, mao kanto'y katumanan niya dito nga kanang kalagaw, kanang lawasan nimo kaysa uban ng mga reliyon pa pagkakalag na espiritu na nang gawas dito dikan sa lawas. Na. Pero dire so ang kalag din sa kingdom of praise kaning atong lawas. Tungod kay ang kalag wa may kalainan anang Panginoon nga mga lagta praise pagabot sa November. Mga lagta. Pag imong mga lagta, ang mukhaobi ko, mukhaombod ka na aging mga lawas. Mao na ang kalag dinisking daw pres tao ka na mga igsoon nga buhi. Dili putong kalag nga anda na sa mga kasigulangan ng tao itong dalaga, hindi kamatay ko no. Mao kuno to'y bugawas diya sa lawas, mo to'y gisgod ang kalag. Mao na mga igsoon. Ano? Amo na ang ganto mga mantala na to sa mga kalainan sa sulat ni Pablo o dito sa sulat ni Malasyas. Magpadayon kita kay ang atong oras sa taas naman, ano na pa mga igsoon na masulod kay gibahin man namon no? Paabot-abot na tayo naman igsoon kay kining ato ang ay mo igsoon dili kulang masati para galuha mga kung kinabuhi nining sulat. Nining ato ang pagsangyaw na ini mag-igsoon, dili kini paghatag o pagsuba diya sa ubang mga pagtulungan, kundi paghatag ini og mga pamaagi na kung ang imuhang pagsangyaw igsoon aduna ba'y kalainan sa amuang pagsangyaw din sa mga nakakita sa ato ang mga previous, sa mga ato ang mga kaigsuunan din ang hayunan, kato mga sulat-sulat nga ilang himo, usa kato pamatuod. Tungod kay kanto, dili lamang kanto sulat na basta-basta lang. Kaya doon kami napansin na ana-ana po na sila mahilig sa sulat-sulat. Mahilig sa sulat-sulat. Imong supako may mahilig sa sulat-sulat nga. Biblia nagsugo o dili man po magsulat-sulat dili ko po siguro sa Biblia wa po ni magsulti ni Ginoo. Habakuk 2:2. Dato sulat to ato kuno ni basa ko. Habakuk 2:2. Ben, kani nga to amang pagsulat-sulat kay Rodrigo
kapataka naman ko na, pasaga daw ng mga tawhan, dugag-dugag, magdugag sa ulas ng mga tawhanan, sulat-sulat nga, sugo niya sa Diyos. Kung totoo mga kaning Biblia, sugo sa Diyos, kung kaning sulat din niya sa Diyos, pwede Diyos ang nagsugo ang pagsulat-sulat. Habakuk 2:2. Kanina, asa na ni Habakuk ka doon? Habakuk. Dos. Minsan pa na intipada niya, pwede nga matabang-tabangan natin. Habakuk. Hagyo. Sana ni Hagyo ulit. Bisa naman na yung Habakuk 2:2 nga gingon. Og si Kristo mitubag kanako. Og mingon isulat. Isulat na lagi. Ingon ka kay patagan sulat-sulat. Mo na nga igsoon. Dili na nimo ika-alain. Okay ha? Kanang mga gitawag nato nga mga ganang tawag na mga baser, no? Sa katong ko ng baser nga wakaangay sa sulat-sulat. Pero katong mga baser nga wakaangay sa sulat-sulat ay sabihin na mo, tara ha? Si Kristo mitubag kanako. Og mingon isulat. Ano sabi isulat? Sampol. Katong pag-abot din ni Magellan natong panahon na siya niabot natong 21 March 16. Ani pa lang punto, bawa Kani pa lang na punto. Bakit na dahil nga tinuod na Pagsulat, tinuod na. Si Habakuk 2:2. Pag history mong natang, yung Pilipinas na wala na pagkapot ni Magellan din atong 15 March 16, no? 1521. Laganap yung gani. Nagin natin isulat, katong wala dito sa kasayuran ng taon. Hindi na hibalo nga si Magellan, hinabot atong 1521 March 16. Sulat yan. Ipahibalo ginato, kaya ganang tao gawa makakita sa sulat. Igor ang tao na kahibalo nga si Magellan hinabot sa Pilipinas. Nahibalo ang tao nga si Magellan hinabot sa Pilipinas. Ang saon mo na nahibalo siya, hinabot sa kahibalo sa mga mga bulan. Kahibalo na to, si Magellan, may abot na to 1521 March 16. Apan kay kining ato ang pagsangyaw din duha man kami mga igso, no? Ako na sa kining ihatag sa akong kauban tungod kay kaning kauban o sa kining Cardinal. Ako si Cardinal Sincero Olivar, grade 8. Agang mosunod din mao si Cardinal Jimbo Tahor. Adilan nato ito yung pilangway. Jimbo Way Tahor.